Yan ang course, di ba? Ang lakas ko po. Hindi ako. What's that? Wishing well. Oh. Saan tayo? Close up. Calling siya. Siyan. Siyan. Di niya napunta doon. Kuhanin pa kita mama ka na pinasya. Kita lang, bulag-bulagan. May kitaan. Nagadukoy. Daming tao. Jadi bisa na ikuan. Bisa na ganti kayo. Daming tao. Durin din kagal tapos sarap pa 100 data. Teka nang gala ko jing. Hindi. Data ang kurta. Magrabaw ko pa. Mga gipon mo kamo. Hindi ko nakwenta. Piso 5 lang. Suri na count mo dato eh. Yup. Gipon mo. Why? Ay ka na mo kurta. Lagout ko. Okay. Kung kurta man may sana. Ay 5 lang. 5 lang. Are. Gipon mo. Tara sa baba. Para makita ko yung pan. May kanan niyo pa ba? Tara. Let's go. Okay, let's go. Let's go. God, let's go. Siyan, let's go. I-shoot mo ang nalain. Iso mga rad, shoot ko kung kita am. Nisi ka mo magruhan. You want to take a picture with the Ni, pag sa uka anak ko dapat bad. Siya. Muntikan na. Siya. Ba dapat may shoot doon? Oh, Anong lasan mo? Ako. Anong lasan mo? isa pa nga. Ay, may piso ako pala dito. Porta mang. Bisa porta. So, porta rin. Isang wish pa. Kanya, kanak piso. Piso. Yan na po. Yes. Wow, munti kang manggista yan. Siya na, naiyapan. Tara na. Tara sa baba. Ang sarap wala na kita ni kita. Di kalau nga kapan di na duruan ako tama. Sala ite. Ite agpala kawa. Inayan. Angel. May view. Weh.
Taas. Hindi ka bababa ako taas. Huwag na kasi MJ. Isa pa. Para ni MJ na solo.这个房子和这个山上那样铺的地方都是。 Hindi mo pa mag Tara doon. Baka malas na yung name.